na sila guys. Ya, congrats ninyong duha. I'm happy. Nagahila ko sa kalipay. Kahila ko paminawa kinahila ko sa kalipay. Kahila ko sa kalipay. Nagahila ko ning pinangga mo yang ginan si Limbor nga di niya pasagdan ni si Tiri kaya hadining pinangga. Nagahila ko sa kalipay kaya ako nagtuog. Buwan ni siya maghatag. Mao day ning ko ni Diya nga nang naghilis. Ha? Natinga ko nga naghilis si Diya. Unsa? Nay ba kung bawo tong Diya guys, engage na kuno silang duha. Congrats ninyong duha dahil Diya. Congrats ninyong duha. ako nakadangag utra ako no. Uy, utro ako no kayo sa kadangog. La, hindi ka ajuman, di kasag ang tanimo ko na singgit ka ba? Keren-keren ng baba, galagos yung galagos. Hadla ka? Keren ko mag-ana, ganyan, mag-ana. Lo, kering-kering ko na sa action niya, luhod ko na siya guys. Nagkering-kering ko na siya. Nagkering-kering ko ba? Hadla siguro siya ka. Wow. Wow, bado. Ano ba mitaw na Kisa rin ko, gisit up din siguro to daan. Ang daghan ng kasong tao. Taga-ila. Ito mo pala ito kay. Taga-ila ba? Ito, wow ka. Kung na pwede guys, si Ruby Provincia na dyan namin. Dari ko na to gila ka Mama Julie. Diyan karon guys, muli man tako og Cebu karong buntag. Diyan kay nag-decide man si Julie nga di sa kuno ko paulion kay ibanon kuno ko nila guys mag floating kaya na makasuway ko na po ko just tiri po mag floating po na silang duha ni Limbuhol. Wa asa mo floating? Mangga. Di ana Limbuhol guys. ano namis ko ano protein sa tunoan. Floating ko na po silang duha guys. Bitaw ato na sila sa lain pag ilahang floating guys sa mangga kuno ni dari sa Pagbilaran jagamha dari sa Maribuhok ra ang kauban si pamilya Miruntos. Mag-iban na mabalan naman ako dari ni Julie kay kuan arang kasaga po dari guwan. Diya ngit-ngit ka jo ang panahon guys sa nawas-gawas. Arang ka ngit-ngit. O na ning lamdag-lamdag na ganiha. Kasaga jo guwan. Diya ugma ko buntag mo biyahe. Adong Cebu. Diya see you guys dito sa kuan guys kay uban ko nila mag-floating ako ka sanang floating nila dari. Guys kay napako dari la ka Mama Julie. Adong mi karon guys sa ila ko uban nun mag Jol. Kinagapahan ko na si Jack Kinahanglan ako kinagapahan datos dagat. Kaya ubanan ko nila guys. Diyan nalipay po ko kay Ruma ka hatupo ko silang lugar dari nga floating way kuno wa pa ko kasuway na. Floating cottage guys. First time po ni na. So Kilay ko na gamit kuan na guys na kuan nagahang pag-ulig Cebu dapat karon ta ko muuli. ang yawiran. Yawiran ko ni Jack kay para ma-enjoy ko dari. Suri kuno ko ni Jack dari. Enjoy biza ko sa Salamat ka do Jul kay mo dili hang manghud nga butan ka do. Liwat po ko maginasara. Liwat ka do na nga butan ka do pud. Mo nang giblis pud dis sa kados Ginoo kay. Ikaw jud. Pariha ta Giblis sa buutan Ginoo kay Dete. kuan. Kitang tanan pariha jud tang buutan. Pero mabikil pariha pang buang. Pero ako bikilon di po ko kadyo patol sa mga tao nga kuan. Ako kay Juan man. Kinagkilay ko igamit. Ganahan ko dari. Ganahan ko sila dari guys kay hayahay inja. Hilom. Isamok ani. Inja ganahan ko silang bay dari kay mahilig lagi po sa gingani ang mga buwak-buwak yan na kaya ako ganahan lagi po ngani mga buwak-buwak. Gahapon guys nag-tour ko dato sa siyang kuan na. Karon madto na pud magtuijan na po kong i-tour dato sila hang floating. Diyan mawaw lagi ko kay di ra ko pamilyang Miruntos. Uno ate bawo na ti. Wow ko. Ako ining plates guys sa mga labot mon. Balanghoy kato pinelta sa Alicia. Og kamuti ug saging. Andi pud ta makuantin na matay bawon daghan ko sa kakalirong dakag to. Di ba ko dakagkaon. Hindi mga buutan pa nga mga pamilya ha guys. Aho ang side sang banatanan. Wa jud pug ko Kuya kay ni man si Eric nga mo uban lagi kita ko ni aton ta kong tiri mo uban wa po ko tong tiri kay nang amon ni Limbuhol. Pag gihapon sila floating cottage gihapon to pero tos mangga. Kami dari sa Maribuhok ra. Basig magtagbo ra pud mo ang floating cottage kay basin nagilahang floating cottage mudong sa Maribuhok. Basig magkita ra mangga mangga. po dito yan na day. Di ra man nasumpay ra man ang dagat diha. Basig gibundag katong mga floating mag-abot ra pud dito. To man si kuan sa isida to ka. Gatabang Mi guys, padung nami dito sa ilang floating diyan si Eric si Julie ya. Para kay nami tricycle. First time na dari nga
din ni si Iring. Mura po nis ang Paris ba nga halamang nakuson. Singkahan. Ni ra matuli nga si Kuya Eric kuno ni daw si Idi kay pareho naong. Nakita mo. Wa pa mo nag-meet ni ang na. Right, wa pa mo nag-meet sa wala no. Ne? Ni Idi wa pa mo no. Wait na. Sa sakyan do. Dong namin ito guys, ya maka-try na jeepney o maka-experience na po dari, paribuhok door ni Julie. Si Ate Rosa. Si Ate Rosa, hi Ate Rosa. Ay, kung mag-ate mo. Sister na naman. Sister. Para ba kayo di siya. Iguang mo mag-ate mo. Patay. Ay, padong nami. So, see you dito guys. Ako po, mag-floating to sila mangga. Mangga to sila mag-floating. Silang tiri. Santay Patricio ato nawon gawa kamo. Kayo Nagapon lagi dito dulo. Yun. Ha? Di makita na po na nagapon. Akit ko lagi ng gapon ha. Okay pa ba kanina? Nasa mga bata dun. Magsugba-sugba na rin guys. Pwede po na sa tunas kasad. Kuan mo ina mo gusto ko mas wapo ang gawas na ron dito makita niyo. Na, Turo gibira na. Turo. To. ah, To. Hala. Dagan. nindot tayo na rin guys kaya na mag nani sa ito nga sa dagat. Pwede rin dyan ibuhaton dito sa uslob. Ito guys, kato tayo mga bye-bye ito ah. Diyan kompleto na na ay pwede magluto, pwede magsugba. Asa may katong birahan niya? Basig Ayo. hala basig sila stiri na. Gikan sa mangga sila. Alito ra. Ah, katong sa mangga dito. Nasa man tong neighbor ko dito to ah. Masayat na. Yeah, suba siri ko. Dan kawayan ra niya nasa babaw mi sa dagat. Ligo ra kang mo, ligo diha oh. Adyo po dag Adyo po dag naka-discover dani. Jol. Adyo po dag naka-discover dani ba? Pwede ra dyan ako datos uslog. Yes, Jolie di aga. Lamon-lamon sa saging. Kano to ko? Jadi aga nakakadong isda oh. Pwede pa na sa kilawon mo eh? Pwede pa na sa kilawon? Dili oy sugbaran na siya. Kaon ka niyo. Di mo ko kilaw nga ingana nga ng dako kadyo. Sa mga naggabon-gabon oh. Ang laki gasto ni galing po man mahal ng styro. Ay kaning style may dakong mahal din ni kanang buwan na. Nga sa ilang gani guys na nailiguanan sa mga bata dia. So mag-enjoy yung mga bata na rin. Hello be. Nawa guys oh. Hi. Ja, safety ra juga to mga bata guys kay nas. Tunga sa ingani na anja na ay ibutangan laman si Jaugnit para dili sila mo unlod. Oy ako boy. Ana ra ka. Sina. Ah, Jai guys. Si Jai. Sabay ko ano.
Diya ang pinakalami jud sa kuanda ni guys kay og mag ari-dari na mga pagkaon, mag-picnic. Na ay kamuti, may biko. Kisa mo na buta ah? Pagmangka na. Oh. Yay, langoy! Ate na siya swim guys. Bawa pakantahon na one pas ang pakantahon. Ate. Dari na punta kahit. Natay gitawag og buling now. Ang mga tagmangkong ay dagko-dagko. May malnuri. Ay, ganyan. Sa'yo ginaganak pala yun, ha? Kakari, guys. Gusto na sa pigs o vitamin. Okay, may dokumentation naman. Mahal vitamin sa nila. At least ako ang special! Tagtulo ang butilya ko sa pigs. Ina, magkatulong sa tuloy. Buwan ko na sa stirins mo. Ito na. Manager. Nagkain ng kanto, pe? Saan ka nag-aray na? Shout out na sa tagiya sa kartin sa nila. Gamay. Di ba buga ka mo malakad? Uy, ikato ha? Uy, ikato ba? Hindi na kabalikon nunda. Init ang yaman. Hoy, shout out sa Tagayane. Lindot si Kazen mo katig buyan. Murag i-improve ni isa ka po. Tapos, action din hakad. Yes, kaya ito rin malibang na. Sorry guys, kaya dyan sila daga ko maligo kay kuya ba mo lang uy. Nagreklamo mo yung magamit sa mga sila salbabida ha. Hoy, pwede na tangtangon sa babida, kiba ko lang oy. Tapos mama Julie. Yan na. So kanang kapit-kapit na na, pagbantay mo kay dirahon mo na unsa. Kanang galingkod nga gaitong. Naguli la. Ayo tingnan ang anak ko nga basi paulitan tag una. Basi ipasakay paguyod ka na ko. Bakba ni mo ha. Grabe ang gabon dito oh. Ilang balik ang baglaw, balik. Tugawan ka, wala ka. Baga, hindi ka to si Julie oh. Anak nabi ayaw sa Hala, maparat dyan ang dagat. Jay! Maparat dyan ang dagat, Jay. Jay, ajo kay higay, maparat ang dagat. Maparat. Sino mama mo dyan bakso? Umihikas mo mo. Maparat ang dagat. Ay, mukha pa. Yuhan! Huwag ka may buksyon eh. Wala, bili lang kasi wala bili. Oh, sila nakahampa.
can see, there's a rain in storm. So nalingaw ko dali ninja guys. So na makalingaw siya. So nasa guys ang ipadauwan. Oy, munbal! Kapit kami dire! Nagpadong ko guys kaya ako naligo. Oh, di basta man! Ito guys ligo jud. Nice ka doon. Mindset, ma-mindset. Kasal simula. Hala. Nice ka doon bilang cottage. Nice ka doon dari. Nakakato si Jada wagi good. Jada kung kapadong-padong ko kay ako naligo. Ayaw na. Hi. Hi. So, hi guys. Welcome to Singan sa inyong YouTube eh. Obi, probinsya na. Ruby Provinciana, shout out sa mga viewers dito na ni Ma'am Ruby o sa mga followers di ay. So sa wala pa ka-subscribe no, please click subscribe and button bell, and don't forget to like and share sa yung mga video sa atong tabangan ng mga small vloggers no, para nasa kanang mga ginagmay nga income. Thank you. O sa mga interesado sa mga video no. Ang yang video is content video is more on kanang simple living, mga simple content man gud nga unsay mga lifestyle sa unsay makita niya sa palibot ni vlog. So I hope nga kamo mga kaparintihan, mga amigo niya, inyong i-like nyo, i-share, i-subscribe, i-button bell, kasi kung sa basta kay promote na to iyang ginagmay nga vlog. Thank you. So ay kabalakan no, kung musikatin sa ako ni paninglon sa akong kuan. ay Mama Julie, higit lang. Mama Julie. ayaw pod mo kalimot ni Mama Julie and family no. So ako ni siya nga Auntie. basta oging kampo. So same content na sila sa iyang igsuon na si Ma'am Ruby. First cousin to kay si Eric, first cousin. And then sa iyang Mang mga kun sa Niri. Di, kay anak mo siya usuan ni Eric. First cousin. First cousin. so ang content na pagyapon niya parehas ni Ma'am Ruby no sa simple living nga Wakwak. So mga later on nga makadaghan siya views, mga followers. Paninglon ko niya. Paninglon niya pa niya siya. So kung ganahan mo, ngani na lang. Kung ganahan mo og mga bagong videos, mag-comment down below mo unsa inyo gusto, mag-prank ba sila? Suggestion mo. Suggestion mo kung say gusto niyo nga mga videos para maka-create mo sila kay sa tinuod lang di jud lalim ang vlogger. di lalim ang vlog kay puta kibaw sa unsay mga content. So aron mas dali og makahunas nagtarong mag-suggest mo comment down below sa yung comment section sa YouTube. So thank you. So enjoy mo sa amo ang kaanro no trip karon. So naami karon sa Nakita na. naami sa front of Maribohok Church. Daplin ni siya sa Sama ni. tumoy ni sa pantalan sa una sa Maribohok. So karon ay kinauwanan guys mo nang sige lang kay paan man ni nami sa ay nag-celebrate ni sa igsuon sa akong papa nga taga Davao. So first time nila po balik nila diri sa Bohol nga mukuan. So enjoy your video, enjoy this video. Thank you. So imong buhok ko isa may imong bi kay tagaan ra ba kag musika So, day ko. Ay mo kalimutan. Ikato na. Si ako nga nang tinuod no is Kenny J. Mirontos. So aka Balulong. So puhon-puhon kung di ko busy maggama ko vlog ko. Bitaw boy Bitaw. jud kay ayo ka manabi. Sa karon akong i-kompleto na lang ko akong kinabuhi. So I am karon di ay ako nag-study ko sa Tagbilaran City College under the Babayap Corporation. Then first year ko BSTM, so in
in short, Bachelor of Science in Tourism Management. So, as you can see, nga ni jud ang kinabuhi sa tourism. So, mag-introduce og mga spots, sa mga nindot nga mga lugar, ug sa mga latest happening sa diri sa Maribohok. Bohol o Maribohok or Bohol or entire Philippines. So, di na gawa-uwaw nga video-video ta. Oy, kay muskila inswira og tourism kay mag-introduce og mga heritage, mga nindot nga spots, magkuan og tabi-tabi. So mo lang, Go lang, laban. go lang, laban, laban. Thank you. Go So, lang, laban. Hope you like this video ha. Ang mga bashers lang, hilom lang or di ba skip videos lang mo. Okay, Bye. Salamat. Guys, na po ko yung bagong amiga diri guys, taga Davao. Asa mo dito sa Davao te? Sa Ay ma'am, Davao, kukun baka kakiblawan, Davao del Sur. gijahang Baladani, Taga Bojol, taga Maribohok. So, uyuan ni Julie. Meruntos food. Mani ka rin nag-reunion diri guys, mga meruntos niya, kapila-pila mo pong nga murag pinawag sigbin. Andiya Ate Rose, may sponsor. Ay, salamat dahil sa sponsor ni mo, nakaban ko dari. Amping dito sa iyong kuhan dyan. Kuhan lang po ta, visit lang po ta, makita tanaw lang po sa YouTube, pero makakita po kasi mo. O gyapon. Mama Julie gyapon. Mama, iya ka rubi probinsyana. Ha? Rubi probinsyana. Dahil po dyan sa... Guys, karon kay murag ning undang naman nag-uwan. Muna iskadso guys to napuno na mga cottage dadto nga floating. Ito ang idiom guys. Na siya guys oh. Diyan na slide diha. Nanay nang gilang mo ito Guys, alas 12 na karon dyan. Kita na ang mga uwan ganiha dyan. Ngit-ngit na si Jakay. Uwan. Karon yung undang nag-uwan guys. Naanin doon kadyo. Ay, ganda mo ko yung nanay dari dyan. Ano ni Mama Julie. Hindi akong nanay na to kay parang hagi ni nanay na kahapon. Parang gila ka ng nanay kay. Parang mingawon lagi ka ng panagsaraw ng nanay. Mingawon dyan ko basta makakita ko na yung mga nanay nga makas nanay food. Love you, Nay. So guys, nanay nagsundo na mo guys. Manguli nami. Dado ra po guys, kay dado ra po jo. Mura ra po ka ng among bayog sa Milon Island, ana ra po. Nanay, hagdan niya. Muna kayo nami. Sorry. That bird. Guys, nakauli namin dari guys, gikan mi sa giuban ko nila Julie nag utos floating dia. Gakuan ko sa iro kay gahilak. Kay di sa ganahan nga. Kuan. Huktan. Pang saba pag ka. Di sa ganahan ng huktan di Tadali. Di maghilak kay magkuan magug ka mag ngaway. Dara. Lumingaw ko sa mga iro dadto, bye.